Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag unsaon igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Kap! Papakap! Ini, ini. Ini, Ini, gugma naman ko siguro. Kanbo naman ko na gugma sa mausap na taon eh. Lang ba sa nako? Saan mo ito ni Kap? Saan gusto mo ni? Kap! Wala tangan ikaw! Ay, di ba kami? Nakipakit! Hoy! Ganina mo ha? Ganihan ako nagpa... Naaraday mo dire! Bangko, si Mayor palingkura. Panahon na girang hindi ko makatuo Mayor nga ni. Oh. Alam mo naman yung ating gobernador. Pagdating lang sa paglilingkod bayan eh. Maaasahan. Mayor. Ako ba nga ni ano mong gyud ni ka ng damgo? Di. Abi na ko gandili kay tin anong kuan ba kaning inani mga unsa mong gyud Wa ka magdahom nga maabot sa lugar. Oh, ikaduha kanin yung tuyo nako ba nga. Hindi, wala may tuyo. Nami suka. Kumidyante gyapon na si Mayor. Kinaliman ba ka nga ang nibisita sa ilaha? Mayor! Unya na pagod si katong magpapilig hapon nga si Sir Jojo gobernador. Sus, Ginoo ko, usaon naman lang ka mga adunahan na ba in town na napaluyo ni Shano, oy? Inood laki ko, no, napa, napay. Napa si Congresswoman. Di ba, kadungog ba dyan mo? Ato nangadto ta ila Congresswoman. Na ayang giingon, adto ra jud siya ni Shano mo suporta. Na! Ang sabay atong plano, ane? Oh, kabawa ka no? Sige na ba agto ang igsuon ni Shano? Oh. Kato si King Congresswoman. Si igsuon Shano? Na si Big Boss ba? Dili na, dili na, Igsuon igsuon, igsuon, oy. Ka, ka. Oy! Oh. Ako no, paminaw mo, listen to me. Oh, minaw ko nimo. Ako dugay na kay kong Shano. Oh. Ha? Dugay na ta. Dugay na kay karon pa ko mo mukuan nga support ni Shano. Oh. So si pasabot mo na. Oh. Ubiya na kong kap adto na kong Shano mo suporta. Uy. Uy, basta ako ha. Og unsay desisyon sa kadaghanan, adto ra gyud ko. Oh, musundog lang ko nimo ko. Basta nanabog ko. Ay, Ikaw. dili ko eh. Pagpapilin ko ni Kap Idol Rap eh. Uy, ikaw maklaruhan nimo ko. Ari lang ka na mo uban. Bitaw. Ari ta Sa Shano. bisag unsaon ba? Tayo gyud kag uay. Di ko eh. Ari ro mapabilin ko Kap Idol Rap. Suporta ko. Oh, basta wala. Basta. Shano ta balin. Basta Di, ngani na lang. Oo. Og unsay desisyon sa kadaghanan, adto ta. Oh. Sige, para madali ka. Kayo ko nga kani sa tanan. Kayo ni sa tanan. Uy, unsa ba kani? Oh. Imo mo gitukmon. Wala. Ni ana ra ko. Ni ana ra ko. Times sa, times sa, hoy. Basta final na. Shano ta, Shano. Pero kinahanglan. Kaya final na ka. Uy, kay klaro na kay Shano. Kanang daghan kay siyang mga supporter. Uy. Awa ha, pamina ragod. Ang plano ra ba ni Shano sa akong naputan? Pirting dakuan plano ni Shano. Dako jud kay plano. Dako jud kay plano si Shano. Kapuya ni mo eh. Time sa para madawat ni Shano naman. Wala ba istorya ta. Ato sa nalingon si Shano maghimo tag plano. Kana kana. Manganta ba ta manayaw ba ta sabi atong angay buhaton ikaw. Mao lagi na sakto ni mo plano kinahanglan atong yung dako ang atong plano. Uy, tabangin pindot. Oh, ano na nabot pa kaniya dili man ka ganiya. Kibaw biya ka nga. Sakita, namuo sa ko. Hindi ka tayo maglayat-layat sa doy. Mao. Ba, ani mo. Makuha na oy. Mga bakatlaw. Mga way-uwaw. Sa usapan lang ako ng sulanas ka ng mga loob. Brad, tarong ang istorya. Na, Bagaag na ako eh. ako. Kanma lang, payo mo, Kap puso Idol ka. Rap. Na, bisag unsa. Wa jud ko mukuyog nila. Kana mo nindot. Loyal jud ko sa atong Kap Idol Rap. Loyal ka. Loyal kay ko niya. Kana Salamat ka, salamat. Apel sa Galugawa. Mao na nindot. Tagaan ka grasya sa taas. Loyal magkaganito. Loyal kay ko niya. Mao na sakto, brad. Salamat. Ah, tagaan ka grasya sa taas, imo mang gisulti na. So ako lang balikon taga ka. Unya, brad. Unsa may imong plano nga ang imong kontra lig-on kayo? Gatuo sila. Magapildi sila nako. Dili sila. Dili ikaw si Kap Idol Ano Rap. mangilog ba ka? Ako ni daga, ako ni kapitan. Mao gani ako. Ay bali na isi ni daga. Kaya masanggiilog akong Balik, script. brad, balik, balik, Bye. brad, balik, balik. Balik ko, Imo imo na lang mo. balik ko, balik ko. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. O at Osbon. Oh. Brad, unsay plano nimo nga lig-on kay nimong kontra? Action! Gatuo sila nga ikaw. Ay, lagi pangilog. Wala, lagi. Si Kalang ni Karong. Ako na. Imo lagi imo. Balik, balik, balik. Eh, Brad, unsa may plano nimo ron nga ang imong kontra lig-on kayo? Di ko mo. Hilom, hilom. oh, lights, camera. Wala sa ilabot. Take two. Action. Oh. Nagtuo sila. Napagkapildi sila nako. Ah! Yama ta. Kanin naunga. Oh, Mapildi ni. oh, unsa na yun na? Mapildi ni naunga. Oh, di na uy kapil di na mo kapil. Sulit ka na pa, sulit ka na pa. Mapildi ni ko karong eleksyon. Ha? Ah! Kap, kap, tubig, tubig, kap, tubig. Kami na kung naklapan. Ay, ligid ka. Unsa na kinang paparap? Ay, galing kap. Ay, galing. Ano? Mayor. Alam mo ba ang purpose ng meeting natin to? Okay. Joke ba, Mayor? Ah, Sa may kuan. sa Mayo, ha? Mayo, kung sa Mayo mahitabo, eleksyon. Oo. Eleksyon. Mo lagi. Mao na ang tuyo na mo ni Gobernador. Kabakaon sa? Ha? Oo, si man. Hindi ka na mo pakantaon. Unsa may buhaton ako? Ah, ah, alam mo, in-order namin yan. Kumain ka, lahat ang gusto mo. Mura lang to. Meron pang darating, crispy pata. Salamat, At Mayor. ang gusto namin, Sir Jojo, salamat. ang gusto namin, ulansar ka pagkakapitan. Ako, Mayor? Yes! Tinuod ko itong mga balita-balita nila? Yes! Sir Jojo? Wala mong tuyo niyo. Hmm. Pero, huwag ka mag-alala. Oh. Ha? Sa darating na eleksyon, kung ulansar ka, Oh. nasa mabuti kang kamay. Wala kang gagastusin. Ni isang kusing. Wala. Ikaw muna bayad dito. Ha? Mayor naman, huwag ka na magbiro ng ganyan. Joke lang na, joke. Yun ay joke lang. Pero kung talagang magpipilit ka, eh, pwede naman kami papilit. Ayaw kong pumilit. Eh, Okay, pero, so, ano, konti lang in-order namin. Crispy pata, lahat. Bayaran mo kung gusto mo. Mayor. Pero sa eleksyon, wala kang gagastusin. Pero ang akuha ba? Kuan man gud kanang ang akong di ko ka Siya nung gamay ra na kay sa ko- ibot ni may pasabot. Gamay ra kay kog mga kaila sir. Ayaw ka bala ka niya na. Oh. Sa sinugdanan pa lang hangtod nga mahuman ang eleksyon. Oh. Ha? Kami na'y bahala na. Yes. Alam mo, Wa kay Tulubagon, okay? Alam mo, Unya, Oh. siya lang nagunahuna na di siya ilado. Kabaw ba ka na? Nagpahimo ko ng survey. Oh. Kabalo ka sa survey? Ha? Sa Asa man na si yuta? Sa pagkakaroon ha, bago pa lang ha, wala pang eleksyon ha, Sa eleksyon. Lalimang ka ha? Ikatulo ka! Ha? Siguro. Alam mo kung pila mo lang, sir? Pila? Tulo. Kita rin tulo. Ano? Hindi. Mayor ako, Basta gobernador. i-maintain lang ang imong pagkaikaw, kailado ka sa mga tao, labi na sa inyong lugar, tungod sa imong kabuutan, okay? Kami na'y bahala na. Ayaw Oo, kami bahala. oo. Okay? Sir, Oh. pwede na mo kaon. Ha? Ha? Kaon na mo. Mag-istorya pa mi. Urat lagi na ron. Basi kamo may Wala, wala. Ang director seniors na mga ano mo. Nagsinyas rin. Mga ano ba? Okay. Ah, sige, unyan lang tatiwasan ng istorya basta kami na'y bahala na. Ako na'y bahala kung unsa may mga problema nimo. Sultihi lang ko, okay? Salamat. Isa lang naman talaga ang problema eh. Basta may problema, sir. Pangit ka. Pero madaling maremedyohan yan, oh. Sir naman. Ah, ino, kahit Wala sa itsura ang pag serbisyo sa katawan. Oo. Nana sa imuhang yun sa nimo pagda imo kagalingon o pagda nimo sa imong constituent. Pero magpasalamat jud ko ninyo Sir Jojo, Mayor, nga inyo kong gisalig, nisalig mo nako nga mo dagan ko pagka sa karong eleksyon. Pero ako sige lang, paningkamutan ako pero sigun sa akong giingon, ang atong mga katawhan ba? Wa na ba ko'y dada? Ay, sabi ko nga sa'yo, maliban ka raw na ikaw mubayad, ani, wala na kay gastuhon sa eleksyon. Sure ka? Oo, nahitabo lang good na maluoy lang to sa atong mga katawan ba na Kami na'y bahala. ang nilabay na kapitana, kapitan, Kapitan. pagkaway nada, as in, ay nalang ta. Pero buotan ka ko siya. Taas! Oo. Oh. Kinahanglan mong taas ang pasensya, hindi ka makita niya, pangitaon. Oh. Dito, Mayor. Pero sige lang, Mayor, ako ipasalig ninyo. Pananglitan lang ha, kung ako man gani may makadaog sa gusto ninyo. Kapitan, pagkakapitan. Oo, pagkakapitan. Ako pa rin ang mayor. Sir, Oh. seniors na sir, nga pwede mo mga sir. Ah, ganun. Okay, sir. Wala, gi- Parang atatat kayong kumain ah. Oh, sir, na-seniors ang director sir, seniors na. Oo. Eh, Oh. paano? Wa pa mi mahuman sa among meeting. Eh, paano kami kakain eh? Nasa kanya malapit yung masarap eh. Yung hindi masarap, nasa akin eh. Eh, siyempre, iba. Pero siyempre, sige, sige, mauna kang kumain. Total, ikaw rin naman magbabayad niyan, kaya okay lang. Ito nga, tan, Mayor. Hindi, hindi, ikaw lang eh. Baka pati ako, makapagbayad pa eh. Mabuti nang ikaw. Pero Mayor ha, sa eleksyon, Ah. ako ipasalig ninyo nga akong buhaton ang tanan. Kunya, kinilaging usahay nga sa kawad-on ako, agyo kay ka-servisyo. Ah, sir, excuse me sir. Katulo na sir, senior sir, bang ano ko mo. Oh. Wala pa may usa. Pansit. Ah. Wala pa yung crispy bata eh. Wala pa yung crispy bata. Wa din nimo sila order eh. Ha? Wa din nimo sila order. Ay, sa script, walang order para sa kanila. Pakoy jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Luya ni ay. Napay dura. Ito? Noy, kinaluoy mo. Ay, Noy. Doon na kay plano. Plano? Ewo, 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 ewo. Doon na ko'y plano. Kusog ra kusog hinay hinaya. Doon na ko'y plano. Hinaya, hinaya. Doon na ko'y plano. Ah, nadungog na mo, nadungog na mo. Nadungog, nadungog. Mga adto ta, adto na to kung kayo. Ayaw tagtabang. Bye pa. Tara. Na ako'y plano. Unsa? Kadungog ka? Oh. Unsa man? Wala. Ikaw mo. Kadungog ko. Oh. Ana. Dili? Basta, Una lang. Ay, sige. Una lang, sundin ko. Ah, Ah. wala, sige. Sige, una na mo kay sunod sad mi. Kini among buhaton ikaw. Para ninimo ka pa. Kung unsang gani may tago ka pa. Ayaw biya ibaligyan ang yutas kilid ka pa. Di biya na ato, hindi na Asan ato. day ka, kuya? Ha? Asan day mo? Wala ra sa ko ka ba, basta mo kuyog ra ko ato niya. Bye-bye. Ah? Asa naman to sila? Oh, na lagi mga gamay lagi. Kita na may gamay unta pa. Kita gamay tagay pero meron panghutok. Ganun mo dagko. Nya ato to sa atuan. Tara, kuyo ka. Tara, tuon na to, sundo na to. Di ba si Berik, madtan ko mayon. Tara. Ay, ay naman lagi. Ano ka? Oh. Ay, ni. Ha? Uyab ba? Hala. Di ko ka mukhang uyab. Ta, unsa ba ya? Ha? Ako na. Asan to sila? Asan to sila? Ang mo wala ko kay balo lagi na nauna naman to papa. Kuya na to na totoo na. Paso na to. Baka lugar tanong ato pasod. Ato sa Naa man tas gawas ato to sa totoo na. Ay, lagi. Ha? Shan! Shan, excuse ka rin siya na. Ang order nyo ni sir, nagkabali. Pang mayor ni. Siyempre, masarap kay mayor, tsaka kay governor. Okay. Ikaw, imo muna yung pako. Sarap to ah. Excuse. Salamat ka rin yung mayor ha. Kaya yung ipagkaon din sa... Tingnan ano yung restaurant na to? Pre. Ang sheriff? Nindot kang... Ano ilang pansit, mayor? Hoy! Dami kang pansit diri sa sheriff? Wala, tingalig na nahilo. Wa. Relax lang. Masarap to ah. Maganda tong restaurant na to, no? Masarap Masarap ang pagkain. Kung gantong-gantong role na gagampanan natin, parang gusto ko laging umakting. Mas nindot ka ning ano ka na. Gob, masarap to, Gobo. Ah, Sir Jojo. Oh, sige. Hey, pagkuha niyo. Medyo ko magdaon. Ay, okay na. Okay na po, sir. Okay na kung busog. Salamat kayo. Mayor! Excuse me. Kanang Gob! Okay na. Sige. Iya mo mo gigo noy noy. Ako sa mo dire. Na naami toyo siya ni Mayor. Ni Mayor? Wa mo wrong timing man mo eh. Ha? Wrong timing mo. Di sakto nung timing no. Mayor. Sakto nung timing. Mayor. Kano, ganyan ang lingkod bayan. Ah, mo ba? Mayor! Uy! Si Idol Cup, Idol. Gob! Tabangin yung tao na inusuportahan ka. Ay, si Kap, Idol lang inusuportahan ko. Distancing lang kami, Mayor. Ano magunta na ani? Ano? Ang mga bagag, magdaong man ay Uy! Tabangin yung tao sa Idol Cup. Kaya mo kasi nagugutom. Okay. Gob! Tabangin yung tao. Tabangin Wala tao ni Mayor. Yung si Idol Cup, mudagan pagkakapitan. Ano ba? Sige, kain. Oh, ano? Tabangin tao, Mayor Gob. Gob, tabangin yung tao to sa Idol Cup. Ayaw si Siano. Ay, ayaw. Kamusta ka? Kinsa na kapitan katong Kining mga inganing concern, ha? Ha? Ay, ayaw hutda. Kaya na nag-request ganyan na iyang katunga. Ingon siya, mga inganing concern, dapat sa opisina ninyo, daton dili diri. Di ba? Di ba? Namin imong sa imong kusina. Hindi namin tungaon. Di paminaw, mas maayo dito sa opisina ni Mayor kay diri di ni mao ang saktong lugar. Mao ba? Nata sa restaurant to. Ni Gob, sakto ni Gob, sakto ni nga lugar Gob. Sakto ni. Dili ni maayo, sige kaon na diya. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Maayo ni sa kaon pero dili ni maayo sa inyong problema. Natulong sa opisina. Distancing lang kami, ha? Distancing kami. Awa, awa Gob, oh, kapo, di ka maluwa na kapo. Awa, awa, Oy! Stay, hey! Ayaw mo panginana. Buta na. Andali! Ang sabi ko, mga in-aning concern, dili angay dire. Oh, sakto. Sa ako, opisina. Magkita taog pa. Ato mo dito sa opisina. Naingani sa opisina, Mayor. Na. Na, wala. Way problema na. Na, lagi. Ayaw lang mo dili. Ayaw mo dili kay. Okay? Sige. Dili, mayo yung gibuhat diri. Ingane, kung pupunta kayo, magpapahanda ako ng pansit ng Gepon. Kaya ako na bahala, ako na. Rakumen inspired pansit. Okay. Usa to? Relax na. Sila yes. Rakumen inspired with baygon. Okay. Tama ba? Ay, lalay pagkalay mo, mga balikan mo yun. Rakumen. Inspired. Langaw, dagang langaw yun. Hindi na talaga kaon. Dagang langaw. Nakalami. Maluhin ka ka. Oo, awa si Kap. Maluhin ka ko sa eleksyon, Mayor. Mayor, maluhin na naman, Mayor. Maluhin na ako, bata. Hoy, hey. Hindi, pwede, pwede. Ah, Mayor, sabi ni Mayor. Oh, si Mayor. Sa opisina, sa opisina, sa opisina. Yor, kalayan ako papa, Yor. Go, mayor na ko mo. Papa, uyab. Buhi ko! Buhi ko! Buhi ko! Buhi, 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 buhi. Wa kay respetan ako! Kapitan ka. Oh, kapitan ko! Mayor. Oh, mayor. Sisa mo ko. Oh, balikan. Kaliwat lang. Kapitan ko. Ay, Sige na, sige na, sige na, sige na. Ato na sila. Lawyers, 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 lawyers. Oy, oy. Ayaw. Ayaw. Ayaw, kapitan na, oy. Kapitan na. Wala, lain ko, lain ko. Kap, Ah, ayaw. sige na, sige na, sige na. Ato na sila sa gawas. Ayaw na po. Ayaw na po nimo. Ayaw pa. Ayaw pa na, boss. Asa mang pansit lain, wala lagi. Noon sa muli. Boy, Mayor. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag unsaon igo ra gyung makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.